Kasi alas 2. Whew! First trek after 3 years in a house. Ano na? Huwag. Formation. Asas leche, di makita. Iswag edge. Babaw. Gipa. Gipa kay layo, ka. Taas lagi akong mata sa ospitas. Kiss lagi Gaya! Dako lagi akong mata sa ospitas. Isa pa. Ako lay palayo, okay? Parang flips kay para sa kuwan. Wala gikapoy. Para sa kuwan ba? Itong truck. Nag-video na ko ba? Mas magidong. Okay, thank you.
Buwang na abi na ikuan na katong bangag ba? Yan. Sad din nyo eh, tungod na sa sound. Kapag kinonsol ba? Di oh. Mantay nga gikuan siya. Di pasayo daw. Tilaw sa kanila. Kana ito na ko adi. So may hatagan tag 30. Ay 30? Abi gay tag 40. Gay tag 40 kay gani ka Jis. Araga nga. Isa pa ba kabayan? Ako. Siya bayad ako. Ano na sila kay murag lata ka. Okay po. Sana tag 5 mo ba ito lang. Luisa. Nakikon. Papa. So August na coach tamag one. Yata yung laga August. Asa ba? Kato sa after muffin ba? Dito may nagsugod ang buwan sa saad. Na pag-hike ko, kaya pag-human pa-huwer ako. Dali ako nang gagawin ko. Oh, paraya kita gikan duty ba? Ay, duwa ako baluran. Ah, nagduwa dai kada eh. Duwa ako. Pag magkatuga ko ano. Oo. Oh, napigang lo. Asa kamay. Sa patay source? Sa mangga? Oo. Ayun na, ayun na ako. Ah.
last pag.